Juanan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Joanne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mohon kan Asuhan, Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joanne. I love you, Joanne. JP. Muna'y tinood, Jo. Nagkagusto ko ni mo. Mayang tao, di ko ni mo pakyason. Gwapo man ka, JP. Og, buutan. Wa tingali katarungan nga, dili ka na ko sugton. Kung mo na, uyab na ta. O, JP, ako na kang gisugot. Salamat, Jo. Salamat nga, wak mo ni mo pantusag dugay. Salamat, Gigaya. Magsige man lagi nag-anhilin si JB sa ato, Joanne. Uyab mo anak niya? O, ma. Okay raman sad nas JB kay buutan man ang bata. Nga sa ato, papa. Wa mo'y supak sa mong relasyon ni JB pa? Nga no musupak man nga imo man ang kalipay. O ganahan masagkuan ng bata. Salamat ninyo, ma, pa. Kaya nakauyo na gide mo ni JB. Nalipay ko sa imong gingon, Jo. Nga, buto ra day ang imong maginikanan ako. Unsaon nga, nagpakita man sa kasi mong kabuutan. Maunang nauyo na sa kas akong maginikanan. Buutan, magig ko. Maayon taog, dili ka mausap, JB. Di na may tabo, Jo. Hangtod sa hangtod aning akong kabuutan. Walang ibaw isa? Usa naman day katuig nga itong relasyon, Jo. Maog yun. Mura lagwa. Mailan tingal kay kung muda og relasyon kay nabot mo kita usa katuig. Basin? Manuroy lang ta. Asa man ta? Surusuroy lang ta. Mintras manag-uya pa ta, surusuroy tagmayo kay kung maminyo na ta, pohon. Di na ta makalaag-laag kay mufocus naman ta sa atong kaminyoon. Labi na gyud kung may anak na ta. Maog yun. Maong mga laag ta, mintras uya pa ta. JB, unsa man ni atong gisudlan? Abi pa na kong manglaag ta. Jo, dugay-dugay na ta nga nag-uyab. Naibaw na tingali ka nga sa gusto na kong may tabo. JB. Joanne. JB, nahlok ko. Sa may kikadlo ka na mo. Mamabtuso niya ako. Ayaw ka hadlok. Kay di bitaw ka na ako pasagdan. Bantay ha. O lagi. Promise na ako ni mo. Joanne. JB. Nak, unsa may plano ninyo ni Jimmy? Wa pa man pa. Uy,
nagkataas na baya ang imong edad. Mayo tingali nga magminyo na mo. Aron sab nga makakita po ko sa kong apo sa di pa ko mamatay. Pa, kalain pa ni mong sinultihan, uy. Nagiskot naman ko kakamatayon. Kitang tanan mamatay magyud. Wa may mo gamot nato ining kalibutan, ha? Mao nga ang akong gusto nga magminyo na ka. Sige lang pa. Kaya kung may sakto na ganit may budget, magbinyo namin ni JP. Kung mao na, mag-live-in na ta. Ha? Mag-live-in na ta. Unya na ta pagpakasal kon may tinigom na ta. Sige. Atong pahibaon sila sa mama o papa. Wa man ay problema kung mag-live-in mo. Ang importante nga magkasinabot mo. Salamat pa. Salamat, Angkol. Mag-angkol lang gyapon ka nako nga mga sawa magkakas kong anak. Uy, papa na uy. Oo. Oo pa. Kano sa magidayang yung plano, JB, nga magpagkasal? Akong plano pa, karong June 22, 2024, magpakasal mi ni Joanne. Sige. Kay maningkamot ko nga makatampo alang sa inyong kasal. Oy, salamat pa. Salamat intang kay nahuman na gid natog lihok ang atong papilis. Sa sunod buwan, kasal na gid nato. Maogyod dong. Manglakaw sa tabi. Asa man ta? Gimingaw mo ko nilang mamagpapa, uy. Muduaw ta nila. Sige day, mudaw ta nila. Kay dugay ni sa nga waka daw nila. Kumusta man ka pa? Okay raman. Ngano mo ra kag naglisod og sulti pa? Ay, sakit magulang ipon day. Na, ato nang ipa-check up pa, uy. Kaya ba si kunsanan na? Ay, maayura ni. Unya, sa naman mo, umana mo gikay sa inyong papilis. Okay na pa. Ang pizza na lang ang among gipaabot. Maayo nun. Pagpakaayo pa, ha? Kay hapit na ba akong kasal? O lagi, ay kabala ka, kay na ako sa adlaw sa imong kasal. Pila na lang kasi mana ang akong paaboton. Makasal na gid, Miss JP. Salamat, Lord. Kay gihatagan ko di mong lalaki nga buotan. Ug andam nga muunong nako. Day! Day, Joan! Day! Dong, naunsa man ka? Day, daw itong balita. Ha? Unsa man balita ah? Si Papa ni mo namatay. Unsa? Nganong nahitabo man mo pa? Ma, unsa man nahitabo Ganong namatay man si Papa. Kanto na magyagipon ang hinungdan. Ubag na baya kaayo to. Hangtod nga dili na siya makakaon og tarong. Ug mao dalay among namatan. Yawa na siya magginawa. Patay na di ay siya. Ngano nahitabo man mo pa? Nisaan baya ka na ako, ha? Nga naa ka sa adlaw sa akong kasal. Kaya karon na mo na may gibihaan. Pa! Subo kayong palandungon nga gikasal ko nga wa makatambong ang ako amahan. Kay namatay man siya pag May 27, 2024. O gikasal ko June 22, 2024. Nipasok ko nga grabe ang akong kaguol. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. No, kada mga higalang, kaagi ni Joanne, nga taga Mohon kan at Suhan, Karkar, City, Cebu.
Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ginagalahan, Dance with My Father. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papela. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ang akong suwat suliran. Ako si Nove, 29 anyos, minyo og may usa ka anak na karon. Niya magpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Aron hisabtan, sugdon ko sa diyang namabdos ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Mabdos na ko. Mo ba day? Sa ato pa, maamahan na day ko. Dong Jimar. Yes! Yes! Ay, salamat sa Ginoo. Humans pila ka pagsuway. Namabdos ka na gyud na. Malagi ma, nagtuo gani ko nga dili gyud may magrasyahan sa Ginoo ni Jimar. May gani kay naa na gyud din taon. Pag-amping gyud ug sugod karon, ang angayan nimong mga panganon ha kanag yung puno sa nutrisyon. Kanang naay mga sabaw aron daghan ka gatas pohon. O ma. Unsa day? Mauna dong. Nag-crave ko glitsyon. Uy, lechon gud day? Wala gidong. Maugi akong gipangita. Ano na si? Mangita ta day? Dara dayo. Usa ka kilo gini akong gipalit aron na gid nga makakaon og lechon. Oh. Oh, anong nang naong nimo? Di ba mato di mo ganahan kag lechon karon? Oh, yan o. Uy, gusto ko atong tiil nga part. Ha? Katong tibuok gyud tiil ba? Gusto ko ako mismo gyud ang mulubag sa tiil. Unsa? Naunsa man sad nang imong cravings. Uy, Nya, be, mamaging ganahan na ako, ma. Saan man na ako. Hindi ko kasabot sa akong kaugalingon, God. Kaya kung dili matuman akong gusto, dili man ako mapugngan nga muhilak. unsa? Parehas karon o. Oh, Wagin matuman akong cravings nga tingil sa lechon ang akong giingon, ang akong gusto. uy. Hihila ka naman hinuon diha. Uy, Yung anak siya dito sa bahay mo. Basta na gani siya dili matuman sa iyang gusto na mulak. sobra po na tibok lechon na lang yun maipaliton si mong bana. Uy, kamahal po duroy kong tibok lechon, no? Ay, pastilan. Ayo! Ayo! Kinsa man ron. Tan pa be, gawson ako. Mauna nang, nang-invite si mama ninyo, bunyag manggod sa kong manghod ron. Pagtuon mo niya sa bahay. Uy, mao ba? Dong, nahilitsyon? Na ate. Uy, Mavi, naunsa ka baya? Uy, ngano ko tang mangutana ka man? Kauwaw man lang ka. Mama, mga tutaman na. Sige na. Unsa? Uy, pagtarong sa imong lihok diha. Uy, abi pa lang, watay kaon din sa ato. Ma, sige na, good. Mga tutag-imbitar, bitaw ta. Ay, lagi. Kadiyot sa Tana, uy, tana. mag-inis ako. Uy.
Dali, lingkod mo diri. Salamat. Ma'am, pwede na ko pangayoon ang tiil sa lechon? Oh, sige. Why problema na? Mabinaw sa mga ka, uy. Okay ra, oy. Why problema? Ma'am, sorry kayo, ma'am, ha. Sugo magunis bata, ma'am. Uy, mauba. Mabdos di ay ka. Nala, sige. Kuha lang diha sa imong gusto, ha? Napatay daghang pagkaon diha. Ay, salamat, ma'am. Sukad ko ni Mabdos, grabe gid kaayo akong craving sa lechon. Og maoro bagyo akong gusto kanang tiil gyud nga part. Gusto ko nga ako pod mismo ang mubali sa tiil. Dili baya gyud ko hilig lechon baboy, pero sa diyang ni Mabdos ko, murag mao may sugo sa bata. Katawanan man huna-hunaon, pero usahay makalipay sad kaayo, kay dili na may kinahanglan mo palit, kay sa gunson man ang imbitasyon sa mga kaila, unya, dili gid mawa ang lechon baboy sa maong hikay. Unya, Nisagot si mama nga kuha ilan ang ikaduhang lechon diha. Ayaw ko nutong gidisplay sa gawas kanaan ng mga bisita. ay, salamat. Buutan na yung auntie, oy. Salig na kang Mabdos ka. Go, promise. Waman intaw na ako tuyo agaw, oy. Dili ba yag ko ganag lechon? Pero karon gaw, masuya, gid ko. Ay, makuha ko, ha? Grabe! Karon na naglubag sa tiil, ha? Basag di lang good ko good. Mauring nga part ang akong gusto, kinig yung tiil. Hala, sige. Mauman ka, ha? Kasakit sa akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Jemar! Jemar! Dog, mga anak ng tingali ko. Sakit ka akong tiyan. Maba, tunaw na. Dado na tika sa ospital. I'm sorry to tell you, na congenital hand deformity ang inyong anak. Unsa, Dok? Tay, nga naman ka nga nalubag ang kamot ning atong anak, no? Unya, gamay pag yun. Kompleto man tagas vitamins? Maula kidong. Luuyasad sa atong anak ko, eh. Nahusto na. Ikaw na yan. Ang importante, maura ni. At least magtubo siya na makahimo paghihapon siya sa normal nga kinabuhi sa katao. Dong. Dili ka na tungod sa imong style sa una, nga kusog kay kang mulubag og tiil sa lechon, samtang Mabdos ka, maong naingon ana ng imong anak? Unsa ma? Makaingon ko nga doon na say punto si mama sa iyang gisulti. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kompleto man unta ko sa vitamins sa diyang nagmabdos ko. Pero nga nung diyang nataw siya, lubag man ang kamot sa akong anak. Ikaduhang pangutana, posible ka nga tungod ni sa akong cravings samtang nagmabdos ko niya nga kusog ka ikumulubag sa tiil sa lechon, mauni resulta pagawas sa akong anak? Ikatulong pangutana, kung dili man ni siya tungod sa akong cravings nga kusog mulubag sa tiil sa lechon samtang mabdos ko adto, unsa may posibleng hinungdan nga ma-deform ang kamot sa bata inigawas niya? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Posible basad nga kaliwat ting mga ingon ini? Wa man sad ko'y nahinumduman nga na ako'y kaliwat nga sama ini ang kondisyon sa akong anak, ingon man ang side sa akong bana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Novi.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anena sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related yung mga problema. Tungod kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga, if you can dream it, of course, you can achieve it. Ang kini magkuno nga atong kinabuhi, magsugod ni sa panghuna-huna. Tanang mga butang may tabo din magsugod sa panghuna-huna. Kay kuha kay plano, unsa may direction si mong gibuhat no? So tanan mga kanang mga discoveries, kanang mga sa siyensya, sa medicine, sa engineering, tanan magikan na sa imong mga damgo, mga panghuna-huna, no? Alright? So ang ato magtatampo karong adlaw si Nubi, 29 years old, male, married rather, na ni siya usa ka anak, taga Konsolasyon, Cebu. Wow, kumusta naman dahil si Ma'am Lolita Vintic o si Ma'am Luisita Balduaso, diya sa Konsolasyon o mga Paradyang family diyang dapita, no? Nuval family, mayong pagpaminaw, no? Sa may mga tayong taga, diya po sa Konsolasyon, sugod Southern Leyte, mayong pagpaminaw diya, no? Mga butad, mga diharmi, mga biloso, mga maulas, no? Mga kaila diya, no? Daghan, mga Duran family, ako mga parente, no? Mayong pagpaminaw. Labi na yun ni Juging Irana, no? Da sa Mahayahay. Si Kapitan Jaime Butad, da sa Barangay Mahayahay. Ma'am Jima Distrisa, mayong pagpaminaw. Alright, so going back to our sender, si Nubi, unalimtan din na ako, si Brian Nadila Batayula o si Jerry Nadela. Happy birthday day ni Lulong Bantilan, no? Ingkita mga good neighbor Brian. Sa dok, kadadlog yung naminaw ni mo. Sa mga good Brian, sa kadaghan sa itong gustong i-greet, malimot na lang. Alright, so si Nubi, taga Konsolasyon, Cebu. Punto medikal ang problema ni Nubi, no? Ato laning tagag pagtagad, no? Kompleto man unta kos vitamins sa dihang nagnabdos ko. Pero nga nung inborn nga lubag man ang kamot sa akong anak. Well, daghang mga factors to be considered nganong naay gitawag na tuog congenital malformation, no? Or mga dili kasagaran nga may tabo sa development sa baby dito sud sa uterus. Dili lang ang kakumpleto sa vitamins, kundi basig na ay mga untoward incident like nauntog baka or naabay defect sa chromosomes, no? Namatay inborn errors of metabolism. Mga nana, daghan gyud kayo mga developmental problem nga mo come up mong pagtuon sa una sa pediatric subject, no? Daghan gyud kayo, no? Naay uban na mga clip palit, naay mga hair lip, naay uban na ni naay mga nagkuugulo, hydrocephalus, nasa microcephalus, so naay mga abnormalidad sa mga extremities. So dili lang vitamins ang atong basihan, Nubi, ngano makaingon ta nga guaranteed gyud nga normal ang paggawa sa bata nagka-tao, no? So wa na gyud ko mo ngadto sa mga buntis nga naminaw nato karon, wa na gyud ko mo sa naaklay close monitoring sa progress sa pregnancy by your attending OB-gynecologist. Ay para kung na may diferensya intrauterine, expert man isla ani makurhian as soon as possible. Di kaduhang pangutana, posible ka nga tungod ni ka sa akong craving samtang nagnabdos ko nga kusog kayo ako kung mulubag sa tiil sa leksyon, maong ni resulta paggawa sa akong anak. Well, di lang po kumukumin. Kining craving sa pregnancy, gitawag niya na mo
pika, no? Uban mag-crave og santol, mangga, ang imong litson. Wow. Naay mga ingon ani, napoy mo yung nganong ingon ani man ni siya pagkatao, tungod kay kusog mo kumukaon og kanang pawikan. Moong mura pog pawikan ang akong anak. Naay mga totoo nga ingon ana, pero kuan magug ko no, medical doctor mo ko, so ako lang ibase ang akong komentaryo sa medicine side, no? Although we cannot roll out possibility nga naay mga ingon ani mga supernatural or mga belief nga ingon ani, no? Labi na nga sa mga hilit-hilit nga mga lugar sa rural area, no? So naay mga istorya ngayon ani, pero bili ko kampante nga mo komentaryo nga tungod kay kusog kay kang mulubag sa bato, sa tiil, sa hilitsyon, mausad nga naglubag sa dang kamot sa imong anak nga pagkatao, no? Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya tungod sa akong craving nga kusog kong mulubag sa tiil sa litson samtang nabdos ko, unsa mang posibleng hinungdan na deform man ang kamot sa bata inig gawas niya. Actually, sa ako manumduman sa mga ubigay ni nga subject sa una, normal nga paggawa sa bata is sipalik para maguna ang ulo. Pero naay mga panahon nga putling, maguna ang tiil. Napay panahon maguna ang abaga. So mao na nga dili pareha ang inunta pagkabutang sa developing fetus dito sa uterus. So usapon ni nga maingon ta makonsiderar. Another possible reason is there might be some abnormalidad sa configuration or sa forma sa imong uterus. Kana kung wala gyud ka ma-monitor closely sa imong attending gynecologist. Another reason is mo gitong na kay inborn error, congenital, genetic, something to do with the gene na yung dili na to may explain dali lang din no? Kay bisan kami mga doctors, bisan ako, paglisod kong sabot ni usahay ning mga congenital malformations nga namatay mga inborn errors nga mao na mga metabolism sa mga enzymes, mga whatever, no? So mao na nga ipakita lang ko kahani og sa may mo pakita orthopedic surgeon, no? Kung say mahimo nani labin bata pa, no? Na may mga intervention nga mahimo para matarong ng kamot sa imong anak nga naglubag man kaha, no? Okay? Sunod nga pangutana, posible basad nga kaliwat ning mga ingon ani? Naay mga genetic loading, no? Kung ginaingon ay mga ingon man mga gene, no? Wala man sad ko'y nahimduman nga naa ko'y kaliwat nga same og condition sa akong anak. Ingon man ang side sa akong bana mo. It doesn't follow always nga wala kay kaliwat nga exempted na ka, no? Just like, muhisot lang kong mga psychological problem, no? It doesn't follow nga walay na psychologically deranged sa inyong pamilya nga there is no possibility nga magka-develop sa ka. So the same is true with this deformity sa kamot sa imong anak. Ingon ka wa may kaliwat nga naingon ana. There is always such thing as the first time, no? Pagkita lang ni siya novi og orthopedic surgeon o pediatrician din orthopedic surgeon, nakuha akong pagtuo with the advanced technology karon sa siyensya, sa medicine, makurhian ning nalubag nga kamot sa imong anak. Pa-x-rayhan nila, surgical siguro, na sila mga ibutang diha nga mga laki, gitawag din nato sa Binisaya og laki-laki ng brace ba nga nagkatubo sa bukog, tarong na siya nga mutubo, no? Sa may mga orthopedic surgeon diri sa akong Janos Vizcaino, no? Musta naman mga unay mga expert, no? Ipoy Ilano. Mao ni sila yung mga expert aning mayon aning problema. Alright, so now nakasabot ka novice akong speaker nimo og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Makausap pa ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot gyud ko pag-speaker ninyo bisag dili ko surgeon, dili ko orthopedic surgeon. Akong anak orthopedic surgeon. Ngambog ko ninyo ana. Kada magwangan akong anak orthopedic surgeon. Pero ako psychiatrist ko. Pero na basic knowledge about any medical problem. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye.